kung kato ato tong pakuyogon si kanang boy kalo. Hangol kay to. Hangol itong inom. Papalit to na to. Agi di mo palit eh. Igo na to. Mainom na to. Igor to mainom. Di na to di utong palit. Grabe eh. Tagay sa tabi. Ano siya? Oh. Tagaray mo to kaniya. Gino, ito pong piste. Ito pong ma. Ano ito patrabaho ni? Sunod. Sunod. Unsa ang nito ni? Taklabang kay naman siya. Tagoy na kay. Sa una biya kay. Wa bito ni kay hangul ra ang kuan ba. Wa gito ni amot biya. Tara. Konsulot niya. Iya ko na. Mana ko? Pati na diri. Unsa to yung tugtugos may natay. Tugutuguan pa. Bro, di ba okay ba? Ako pala nang ko na. Okay ba unsa ito? Baong kuan. Ay, kani yun. Kani, nindot yung kaya kami ato. Bakit? Murag, feel na kong murag. Hangul yung sila bro. Hado? Okay. Sundan ta mo. Bisik asa mo sundan mo. Tanga ka. Charong makasunod ba to? Ato na ning gagmayon si Tanda. Gigi, so ko na. Abli lang, abli. Gigi. Sige na. Kuyo na. Ay, pusik. Charong makasunod ba to dali? Grabe eh, wala mag isog. Wa na makasunod dyan ni kumpare na to ba? Hangul ka itong buang. Hangol gito? Charo makasunod ba to dire? Hindi na to kasunod eh, hangul ka ito dire. Panday man to si Ako na Malay. ba na? Hindi gito pagkatago ba kayo? Basta masakpan ako, harot gito gid. Yay. Mao na magiging niya ba? Lah, mao gining duha gito kasi pagtabi mga buwang mo. Ako ni suway dire. Mao ba gini? Ako na ha. Suda, balik na rin. Balik ka nga na. Kay, bigdisan man. Suman ari tabi. Ari kinibo ko. Ikitig tagay ha. Kalamit sa buang. Sige tayo. Let's go. Sige, hang na kayo din. Kita eh, bidli man. Charong maabot begitu dire. Dito ka sunod dire. Nahubog na kayo ba? Ay, gilarat ang takob. Ito ka banday kay ato lang gitaguan. Panday to siyang balay. Dito ka. Ug ako pa yung gipakuan siyang balay. Umpa na to. Ang kaya na. Dito kita ko kay namin ta diri. Boto ka dumdum are. Lain naman iinom eh. Hangol kay tog inom. Pero ug mahurot, pangayuan na to para palit. Di gidu palit. Imo na bro. Hangol kita ko. Ay. Matay, pasakon ka ng lubi ba? Sugot ka? Taas na, di ko masakay. Tagaan, nag-gitmail ka daw sa. Di ko masakay. Pero gabaso doon ay. Ito ka sunod lagi dari si Patri kay Libon Libon man? kita to, libon man. O taran do ang Mga ina. nagmahubog naman ko. Unsa may sunod na to buhato na ni? Kung kato ato tong pakuyogon si kanang boy kalo. Hangol Sus, kay to, hangol eh. itong inom. Papalit to na to. Agi di mo palit eh. Igo na to, mainom na to. Igor to mainom. Di na to di utong palit. Grabe eh. Tagay sa tabi. Ano siya? Oh. Tagaray mo to kaniya. Ikay inom man ano. Ako eh, tagay ta. Niya kita ron do ha. Bisag puslot ng pislin. Asa man? Dili man. Ang baso na tanawa. Dili man sa puslot ng blast no. Blasto ba? Upo naman ang buhanga na. Karo makapagod ako. Nasahan gila ko. Musa success gila. Dahil
na pagsuhod. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out din kong John Lloyd Pelicano o kang Lance Buing Camino. Shout out din kong Jasmine Iyorango. Shoutout kong Manuel Hillier, Kuyos. Og shout out kong John Maite Sinanggote. Og shout out kong Adrian. Og shout out ko ni Tijine. Gina. Og shout out ko ni Jumarlene Catarla. Shoutout kong TJ Apostol Abong. Og shoutout ko sa kong mama, papa. Na shoutout ko sa nang grade 12 kan. Og shoutout ko sa mga followers niya og sa subscribers Og na. shout out din ko sa kong mamagpapa og sa kong kuya. Thank you sa pag suporta sa mga og pag tanaw sa video karon. Please like and share. Bye. Bye-bye!